What's up, mananap? Pagkainita. Saan igad? Init kayo. Ay, maayong hapon. Sa mulantaw ani nga video. O buntag ninyo mulantaw, may buntag pod. Ngapita. Bahalag init. Basta kay kapir gyapon, ana gyud ang Pinoy, no? Tay mahimo ani. Mag-vlog na lang ko, mag-vlog na lang ko. Kay mura maburing tas kalibutan ani. Kita kadulag basket. Kita kasuroy-suroy. Di na taka lingaw-lingaw sa tong kaugalingon, di ba? So, may pa namoy mga cellphone. Vlog na lang mo. Bahala gulay views. Basta kay mag-vlog. Itong buwang. Kapita. Pilan ba niya? Na ako slalom sa mangga. Sa mong mangga. Ngayon? Naam na yung mga kuwan na gabitay. Walang kukubalon sa tawag ana. Blagon. Salam ba? Bisaya ta. Bisaya man tanda ko. Bahala ng ubanday di kisabot. Iuna inyo mga transition da. Transition. Kuan di ay ning translation. Salan mo gud ning kalakihan eh. Sinsya na ha. Kay tay putay yung singuta. So bitay kuan ani. Ano sa ta? Karon panahon na atas krisis. Ay COVID. So stay at home sa ta ha. Saram gunagod ug mawala na gud ng atong kanang virusa. Ampo lang ta tanan. Nga mawala na stay at home. Di ta magpabuyag. Kaya magpabuyag ta at tos presuhan padulong. Sus ko kainit. Baklag ni. Vlog na lang ko. Kay saon taman, wa mo ko mabuhat. Akong na-close ako among computeran. Di man pwede padulaan, so close. Ibu ko dulag basket. Kung pasingot. Wala lang. Sige lang tag Facebook. Lantaw aning mga post mga dalaga. Sige ga imot. Lantaw to mga videos trending. Bawal lumabas. Ayaw lumabas. No. Tapos ba nangisog? Ay mo pangisog. Naunsa mo? Chill lang ba? Kanaragong kuan. Say tawag ana, bahala mo da. Pagkainita gyud taon. No? Yung inita. Bahala na. Balag init. Basta mga piko. Ay Pinoy. Balag init. Basta kay mga pi. Naanad naman. Kamupot pangapi mo da. Wa ko yung himo anay kundi maginani lang gyud kay murag mabuang sa kuan. Nang ikaw rosa. Maginuktok. Lantaw to Facebook, mag-Facebook ta, to mga dalaga. Like my status, react. Kalau may irang chatan No. Batik na. Chat kag mga dalaga nga binuangan rin mo ayaw, bad na. Dapat i-chat ka. Inanglan. Kung interesado ka, misita. Nya kay di man pwede mamisita ron. Kay may virus. Ngayon irag number tawagi. Pasig manghatag mayo og dili. Di mayo. Itan ito sitwasyon. Pero okay ra kay basta safety lang ta mahitag panglawas.
Kahit kini mamatay tis virus. Watay pamilya maadto. Huwag makaadto. Nya, malo lang. Sunugon po juga. Matay. Abon lang kan kabus yung pamilya. Pagkabuan. Ay, nani. Nani, wanay mamatay pa ning virus no? Pait kayo. Ampo lang tas Ginoo. Mawala lang tanan. Bahala na ng gitakdulag basket. Tanang sports ninyong gidulaan dili makalaag ang importante safety ta. Ning akong storya bisag unsar. Or tagbuang. Ay na-inspire po ta ba sa mga vlogger po. Oh? Ay kamo kaila day mong kuan ni Iman. Yung vlogger sad. Sa apelyido niya ni Midis. Leukemia. Leukemia ang sakit. Sus pait kayo. Ato lang po itong yampo kisam itong nakailan niya. May bataan na kaya makalingaw po yung mga video ba. Search ninyo Iman Minides o mao ba na. Lantaw na ko. Usab po ko subscriber ana. Yampo lang na to nga maayo siya. Maayo iyang malampasan niya na iyang leukemia nga sakit. Yampo lang po nato sa Ginoo. Nga maluwas ha. Isa to makalantaw ani. Vlogger. Search lang nyo sa YouTube. Ha? Oh, asap ka dong. Boleh ka diri dong. Vlog ko dong. Vlog lang taaning kalakihan eh. Shout out ko sa mga uyab dia. Ariat. Di paniot ko, di may lalim ni mag-vlog. Panington man day ta. So gitawag lag content. Maghimo-himo tag content. Mao dagoy ni content. Maghimo tag content na ni, di ba? Ikaw dong. Gwapo ka dili. Oh. Wala ni lo. Na may baba di mo tubag. Kape. So dilira ko to bay. Tigalibog na ko sa isulte. Ha? Okay. WhatsApp mga mananap. Babu.